What's up, mga garo? So, karon ako kita na kuyatag niya. Gamay rin siya kapagay, pero it's satisfy na ko siya ani. So, yatag natin siya. Tawgon natin siya kaya siya kapagay. Kailang ba? Siya nagagagi na siya. Siya kabalo ko. So, yatag na ko siya. So, karot. So, garot. Be, alid rin, be. Be, ano kaya tag si mo? Yan, ano kaya tag si mo lagi? Yan, ano kaya tag si mo? Oh? Ah, sa bago? Sa bago, oh? Now? Ano kaya tag siya? Gini! Ano ba? Hindi, lagi prank lagi. Prank tayo. Prank na. Mga tagsi mo. Ayan, prank. Parehas kong Ay, ka-video. Ka-video. Video sa tagsi mo. prankers. Sige, unhi ko. Kalun! Kalun! Yo, sinaprank ko na. Tada! Diba? Hindi ko tayo. Ngayon, man to nagtingog. Oo. Wala, Ah, padungog sa kamera. Padungog. Palit rin. Ah? Yeah! Ate! Ate ko, pero ate ko, ate. Ika naman ko, ano ko, baby. Gumara na? What, baby? Thank you. Sabi na ko gata-gata. Nakikikwarta. Sabi ka gata. Tapos yung pwede. Ano naman? Kailangan ko na ngayo. Kailangan ko na yay! Salamat. Thank you so much. Ate ko, I promise. Sarap ko palo. Yelo-yelo pa siya pag-abot. Palo-yelo pa siya pag-abot. Yes, my favorite, guys. Paborito na ako. Ang luwa. Salamat, gaano. Salamat, Shopee. Salamat, oh. No, favorite so much. Are, Buya chocolate, day. Oh, malaway ka, malaway. Thank you so much, Shopee. Baby, thank you, ah. Thank you, my God. Yung bebe na. Wala na. Diurot mo na eh. Yay. Eh, ano ba? Nagpalit ka? Masama man. Sige lang, palit. Thank you so much, baby. Naku. Abulong katigatik. Yay.
ate ko. Day, oh, day. Akong paborito, day. Babe! Maglaway ka, babe. Happy birthday to me! Happy birthday to me! Happy birthday! Guys, happy birthday din sa sister. Day, ako nang na-birthday. Thank you so much, Shopee. Salamat, salamat. Love you, ate ko. Thank you, baby. Love you. Yay! Thank you. Yati, nakailang po. Huwag na ako ate na pa. Sabi na akong i-prank na kung tuyo. Pranker, ba kay mo? Mga mo. Oh! Thank you, Shopee. Wala ko na-expect. Dami. Pag-abot niya, guys, liya kayo sa... Okay na siya. Thank you so much. Eh, off na na. Ganito.